alang sa tanang mga batanon o sa tanang mga batanon pa diha sa pagtuo. Bisan dugay na sila nga nag-alagad sa Dios, apan wala pa gihapon ni mature ang ilang pagtuo. Igsoon, adunay pahimangno ang Ginoo alang kanato. Adunay pahinumdom ang Ginoo alang kanato. Nga ato gayud kining ikinabuhi ug atong hinumduman ang Ginoo igsoon samtang dili pa moabot ang adlaw nga ikapaguol, samtang dili pa moabot ang adlaw nga magmahay kita sa tong kaugalingon. Ecclesiastes 12 versikulo 1. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubo nga adlaw o katuigan nga moingon ka. Dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Igsuon gipahinumduman kita sa Ginoo nga dili gayud nato hulaton ang panahon nga kita magmahay sa tong kaugalingon. Maong samtang maayo pa ka o gunahuna o kasing-kasing, tinan-awan, sinultian o maayo pa ang imong dalunggan nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Igsuon isentro ug i-focus ang imong kaugalingon ngadto kaniya ug hinumdumi ang Ginoo sa kanunay igsuon sa tanan nimo nga pagabuhaton. Kinahanglan ang Ginoo mahimaya gayud. Ayaw hulata igsuon nga moabot ang panahon nga magmahay na ka sa imong kaugalingon, nga naglisod na ka sa imong kaugalingon, usa pa ka moalagad sa Ginoo. Samtang mahigayon, samtang may panahon, samtang sakto pa ang imong kusog karon igsuon, alagad nga matinud-anon ngadto sa Ginoo aron ang imong kinabuhi dili ka magmahay inigabot sa panahon. Amen. God bless sa tanan.